guys, may gabi. Welcome to my channel. I am here and I'm here. Hi guys, may gabi. Welcome to my channel. I'm here, Amiga Vlogger. Hi guys, may gabi. Welcome back to my channel. I'm here, Amiga Vlogger is Hi guys, may gabi. Welcome to my channel. Amiga Vlogger is here. By the way, October 2 karon 2020 og i-greet day nako ang brother ni Amiga Edna nga si June Iho nga taga Camiguin. Happy birthday dong. Enjoy your day. Then sa akong brother-in-law nga si Ben Paluya nga taga Hinguog. Happy birthday nong Ben. Karon day guys, kanang ang akong bana, murag magkanta-kanta ni siya, gilaay. Then agi pad siguro pod og mawala-wala ang kakapoy gikan sa trabaho. So ang mahitabuan ni karon madto ko sa gawas. You know na makapiright ta. So sige guys, kuyugi ko ninyo madto ko sa gawas.
niya to niya day ko sa kuan guys. Nigawas mi kay palit kog mani. Niya mi sa masilingan tindahan. Para ingnon ba pag-abot kita dito, uy, nagtawag ka na ka. Palit kog mani. Pakit-on ta mo sa among kuan kanang among gamayng plaza diri sa sulod sa DRBC. Karon pagit gabi. Wala na mi nagmas guys kay duol ra man ang tindahan sa among balay. Pakit-on ta mo kadyot kay naamang koy nagdula sa tinis. Pero guys ay tinis court diri sa DRBC Homes. Nay nagdula. Mailan man nina magdula diri sa among gamayng plaza diri sa DRBC Homes kay magsiga man ang suga. Kung mapalong ng suga, walay tao diha. Ano siya guys na? Dako-dako pa maning plaza guys pero ngit-ngit manggod. Ang kanarang tennis area, tennis court mo ay nagsiga. Pero ang basketball court ngit-ngit man. Dili na ko mapakita sa inyo bi. Oh, ngit-ngit oh. Oh, ngit-ngit siya. Ang tennis court ra mo'y naghayag. Sige guys. See you. Tinda-tinda sad sila diri sa pay-pay. Kabalo man siguro mga barbecue. Dola ni sa moa guys. Sa maginainay namin. Hi guys, I'm back. Bag-o lang gid na human og concert ako ang bana mo na lang siyang gipa undayunan kay gilaay lagi to siya. So salamat sa paglantaw sa among vlog kanunay guys. So katong wala pa naka-subscribe, please subscribe og likes and share pod. Og sige guys, good night na guys. Happy weekend everyone. Bye.